Ang 1TV Usamis mudalit kaninyo sa Kristuhanong programa aron sa pagpalaom ug pagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios, pagpakabana alang sa kaluwasan sa matag usa. Namugna kining programa karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Og karon ania ang inyong alagad, Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortuna. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Praise the name of the Lord. Mayong buktag sa tanan mga kahigalaan ko sa Ginoo, di ano sab kininyo ko sa kalagat Dr. Ricardo Cortuna, magkatundo sab kaninyo sa programa sa telebisyon, pero ng adlaw sa kaluwasan. Mayong buktag na nato tanan. Kumusta kamong tanan mga kahigalaan? Naot ko na natas mayong panglawas uban ang tabang sa gikan sa atong Ginoong Hesus Kristo na sa makanunay nagatabang taliwala sa daghan kayo na itong mga panginanglan. O salamat sa Dios, higala ko sa Dios na di ano sab kita, nagairi na usab kita aron sa pagwali sa pulong sa Dios kanatong tanan mga kaigsuunan ko sa Ginoo. Kini nga itong programa ang atong buluton sa mga pagwali pagtutok sa pulong sa Ginoo, ipaluyuhan kini sa Ipchikit Reading. Nanaan ay mutang sa Anima Street, Barangay Aguada, Usamis City, na nagabalik sa nagkalilaing klase sa furnityo sama sa mattress, bed, foam, yupong o uban pang klase sa foam na atong gikinahanglan. Aduna usab sila yung mga monoblock table o monoblock chair o nagkalilaing klase sa lamisa. Aduna sila yung lamisa ng mga kahoy, aduna sa mga plastic o uban pang mga baligya sa FGK Trading. O ganun ang usap sila, itawag na ito o musical instrument. Hallelujah. Sama sa Yamaha, Pinder, o uban pang mga klase sa mga tulunggon na atong gigamit sa atong panimalay o sa atong mga kasimbahan. Dula lamang ninyo ang atong mga in-charge na naana na himutang sa tagsa-tagsa nila sa mga departamento. Ilang mga itawag na ito o mga tindirang-tindiro, mga abi-abihon kayo, mga kaigsuunan ko sa Dios. Balay doon ang pangalan sa Ginoo. Dili ka magdugay, higala ko sa Dios at napatalimugan ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios, naghatag ka na itong kinabuhi. Ang pulong sa Dios, naghatag ka na itong kusog. Ang pulong sa Dios, naghatag ka na ito o gininhawa. Ang pulong sa Ginoo, nagingon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Kundili sa matagpulong na magagawas gikan sa baba sa atong Dios. Dalay gon ang pangalan sa Ginoo. Magampo kita mga kaigsoonan ko sa Dios sa dili pa nato pagabasahon ang iyang mga pulong. Nagpasalamat kami kanimo o Dios sa imong pagkamaayo, sa imong gihatag kanamo nga pribilehiyo sa pagwali o pagtudlok sa imong mga pulong, pagdasig sa imong mga pulong ngadto sa mga katawhan. Tugot yung God, na imo kaming mapasaylo karon sa among mga kasalanan, para na imo kaming takos sa imong mga pulong o Diyos. O salamat karon inihigayo na, o God, tuguting ang akong mga kaigsunan nga naasay lang taksa-taksa ka mga television set, o taksa-taksa nila ka panimalay nga nagapaminaw, nagatantaw nining atong programa sa television. I-bless din mo sila Ginoo, sumala sa ilang mga panginanglan naman. Alay ko ni Kaos mo katapusan. All the glory and honors belongs to you. In Jesus' mighty name. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now, ang atong hisgutan mga kaigsuunan ko sa Dios, atong ipasukan sa San Juan Kapitulo 13, versikulo 1, hangtod sa 5. Nagaingon din eh. It was just before the Passover festival. Knew that the hour had come for him to leave this world, go to the Father's. Having loved his own who were in the world, he loved them to the end. The evening meal was in progress, and the devil had already prompted Judas, the son of Simon Iscariot,
to betray Jesus. Jesus knew that the Father had put all things under His power, and that He had come from God and was returning to God. So He got up from the meal and took off His outer clothing and wrapped a towel around His waist. After that, He poured water into a basin and began to wash His disciples' feet, drying them with the towel that was wrapped around Him. May the Lord bless upon the reading of His word. Ang Dios nagapanalangin na sa mga pulo na atong gibasa mga kaigsuunan ko sa Dios. Now, I want us to focus today on this idea, the never-ending love that Jesus has for us as His children. Kining polo nga gugma, never-ending, ang walay katapusan nga gugma sa Dios. Ingon nga kita iyang mga kaanakan. And I want us to think about this love that is unconditional, that does not have an ending point. Kaninga klase sa gugma nga gipakita sa Dios, sa gugma nga gitawag nato o walay katapusan. Hallelujah. Kitang mga tao, ang atong gugma, labaw na labi na kay we are celebrating the spirit of love nining bulan sa Pebrero, labi na sa adlaw sa nga atong gitaga sa pitsa 14-15 nga ang kalibutan nagsaulo aning gitawag nato o Valentine's Day. Ang Biblia nagtudlok na nato mga higala ko sa Dios, labi na sa Grigong panultihon sa Bagong Tugot, na adunay upat kaklase sa gugma na atong makita na naa sa kalibutan usap na ang mga tao nagselebrat ni ini kaning gugma sa gitawag na to o pilos or pilyo. Ikaduha, kaning gitawag na to eros or erotic love. Ikatulo, kaning gitawag na to o storage love or storage love. And the other one is agape love. Langit nun nga gugma. Ang mga tao nagselebrar sa gugma nga dili agape, o ang mga tao nagselebrar sa gitawag na to gugma nga gitawag o eros love, erotic or romantic love. Ang uban nagselebrate sila sa gugma sa gitawag na to storge love or philos or philio love. Kining tulo muni atong nakita nga giselebrar sa daghang duot sa mga tao. Apan ang atong nakita dinhi sumala sa pulo sa Dios nga atong nabasa mga kaigsuonan ko sa Dios sa San Juan Kapitulo 3. Ang iyang giskutan dili philos, dili erotic or eros, dili storge love,
kundili ang gitawag na itong agape, or in other words, agapaw. Gugma nga gikan sa Dios. And I want us to focus on this kind of love. Hallelujah. So that there is not a barrier to the victory God make us available to us. Aron, walay gitawag na to baba sa gugma na gusto sa Dios na ipakita nato ngadto sa mga tao o ipakita sa Dios kanato. Kaya kung atong basihan ang atong gugma na atong gipadayag ngadto sa atong isikatao, gani nga klase sa gugma, either eros, either pilos, either storage love. Puros adunay mga kondisyones. Nahigog maka ni anang tawhana because tingali kay siya guwapa o guwapo. O tingali tungod kay angay siya higugmaon o may hinungdan na nahigugma kaniya. Dalaygon ang alan sa Dios. Nga sa ato pa, adunay nagpaluyo na returns sa imong paghigugma. Sa atong gibasa, higala ko sa Dios na gugma, magitawag na itong agape love or agapaw love, nag-mention sa San Juan Kapitulo 13. No matter who we are, kinsa ka pa, okay, unsa ka pa man, o unsa may imong kahimtang, guwapo, guwapa ka ba, or makasasala, o dili ka ba makasasala, ang Dios na higugma kanimo. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. It is a love that we have difficulty understand. Lisod. Sabton, ini nga klase sa gugma. Because there isn't really a qualified example of the kind of love has for us here on earth. If you read in verse 1, says that it was just before the Passover celebration. This was an annual event in which the people celebrated what God had done for the Israelite in Egypt when they were sleep. Ang kasaysayan nagtudlo ug nagsulti kanato nga nahitabo kini sa panahon nga ang mga katawhan sa Israelita na ulipon ni Paraon o nahimo sila mga Islamo o mga ulipon sa maong nga dapit. Dini, kay gusto sila, kuhaon sila ni Moses going to the land of promise. Hallelujah. Unya, dili usukot si Paraon. So doon ay gitawag na to nagpanghitabo. Ang mga anak sa Israelites, aning panahon na giingnan sa Dios nga kinahanglan ang ilahang matag pultahan, hidhiran o dugo. Kaysa panahon nga ang anghel sa kamatayon muagi sa ilang taksa-taksa ka mga puloy-anan sa ilang pultahan,
unya ko makakita o gitawag na to o dugo nga gipahit sa mamputahan ang anghel sa kamatayon muagi lama. Apan kung walay dugo nga gihidhid sa putahan ang anghel sa kamatayon mupatay sa usa nila ka mga anak nga lalaki. Hallelujah. Typically, symbolically, naghulagway kini sa gitawag na to sa kamatayon ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Because without shedding the blood of Jesus, there is no forgiveness. There is no remission of sin. Walay kapasayloan. Walay paghugas sa atong mga kasalanan. So, shedding the blood of Jesus, ang pagpaula sa dugo ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo, may naghatag ka na to o kinabuhi. And that is the love of God. Usa sa pagi sa pagpadaya sa gugma sa Dios. So, this was to be a time of a great celebration. Mao kini ang ilang gisaulo sa mga Israelita. O sama-sama ka na to. Hallelujah. Was approaching when he would live in this earth and go back to the Father. Hallelujah. God or Jesus remind us what he did on the cross of Calvary. Hallelujah. But at the same time, Jesus knew that there was a very sorrowful ending that was about to take place. Kay niining panahon na suma sa kasaysayan, mubiya na siya sa kalibutan. O muadto na siya sa balay sa iyang amahan na kuha sa langit. Jesus knew that the time was approaching when he would leave this earth and go back to the Father. Jesus knew that this event would bring heartache to his disciple. Nasayod siya. Ining panahon na ang iyang mga tinunan mag-uol. Bisan usap kita o siya mismo mag-uol usap siya mga kaigsuunan o sa Ginoo. So, he wanted to do something. How absolutely and how powerfully his love for them was. So, iyang gipakita bisan sa katapusan ng panahon, gipakita sa Dios ang iyang dako ng gugma. Diri ka na to. We find that at the close of verse 1,
in the book of John 13 verse 1, having loved his own who were in the world, he loved them to the end. Gihigugma pag-ayo sa Dios ang mga tao na naa sa kalibutan. Dalaygon ang pangalan sa Dios. Notice, timang e, mga higala. That Jesus doesn't want to show just the depth of his love, but he wants to show the length of his love. Dili lamang gusto si Jesus nga atong makita ang kalaw sa iyang kukma. Gusto sa usap si Jesus nga atong masabtan ang kalapad o ang kataas sa iyang gugma. According to the Bible, he loved them to the end. Nahigugma siya kanil, kanatong tanan, hangtod sa katapusang kinabuhi. I think, my brothers and sisters in Christ, that is highly critical point that we shouldn't miss, because it is a type of love that is in absolutely or absolute contradiction to what we say today. Atong makita kung imong sunungon pag-ayo, dako kaayo o kalaina sa gugma sa kalibutan o sa gugma sa Dios nga atong nakita. In spite of our weaknesses, in spite of our sin, in spite of our ano ganang itawag na to o failures, hallelujah, God still loves us and there is no condition. Hallelujah. Wa siya'y ipaabot gabutang atong buhaton tungod kay nasayod siya nga kita dili kahimo ni ana. If we try to compare kung atong sulayan pagkumpara ang gugma sa Dios o ang gugma sa tao, dako kaayo o diferensya. Hallelujah. Tungod kay ang gugma adunay paglupad, adunay katapusan. Hallelujah. Dalaygon ang pangalan sa Dios. Apan ang gugma sa Dios, bisan sa kamatayon, walay nakahadlan kiini. I could be wrong, but it seems to me, in our world today, people fall in love, out of love, more frequently than at any time in history. Adunay mga tao nga nahigugma, fall in love, but the end of his love, nahanaw ang maong gugma. At no point in history have more couples lived together before marriage than do right now. Adunay mga kabatan-unan karon
nga mosulod sa kominyon na dili makasal, mag-ipon-ipon. Tungod kay tingali, ila tingali eksperimentuhan pag-ayo kung sila compatible ba. Dili sila gusto o tinood na kami noon, pero gusto silang muabil sa pribilehiyo nga naas minyo. At daen, adunay daghang nagbuwag tungod kay matod pa dili compatible. Tingali tungod kay ilang nakita nga wa na sila mahigugma sa matag usa kanila. Ang hugma mura ilang idula-dulaan. Ang hugma ilang gihimong eksperimento kung sila pagayon. But here in the Bible, sa pulong sa Diyos, dako og diferensya. No matter who you are, bisag kinsa ka pa, dato ka man kung pobre, magwapo ka magmagwapa, dili igsapayan sa Dios. He is willing to give His life for you because of His love. And there is no condition. Ang gugma sa tao, doon na kanunay nagpahipin na kondisyones. Nga kung dili gani mamit ang maong kondisyon, dali rang mahanaw ang iyang gugma. Hallelujah. Dalay gon ang pangalan sa Dios, mga kaigsuonan ko sa kino. What interesting is that study suggests that couple who live together before married are more likely to get a divorce. Gusto silang dili magminyo pero mag-ipon lang because tungod tingali kay doon na sila'y plano na magbuwag sa unahan kung dili sila magkasinabo. So, dili sila gusto o commitment sa matag usa kanila. There's no love. Walay gugma diha anang kapita. Nalaygon ang pangalan sa Dios. Now, I don't know all the reason for that. But what I do know is that the kind of love relationship we really want is not one that say, I will love you till get old. Dili sila gusto na mahigugma sila hangtod sa ilang pagkatiguan. Or I will love you till I get bored. Or I will love you until something better come along. Mahigug mo kumimo kung mayog kinabuhi kung walay problema. Kung doon ay problema, mahanaw ang akong gugma nimo. Ingon ana ang gugma sa tao. Nang agad sa kahimtang sa nagpanghitabo sa iyang kalibutan o sa iyang palibot. Ingon ani ang selebrasyon sa mga tao mahitungod sa gugma. Today, mga kaigsunan ko sa Ginoo, atong nadumok, atong nakita kung unsa ang kalainan kini. Jesus wanted to point out to His disciples. He wanted to communicate to them that His love for them
was not hot and cold. Gusto sa Dios nga masayran sa iyang mga tinunan nga iyang gugma dili sama sa atong gugma. Ang iyang gugma dili bugnaw-bugnaw, dili pud init-init. Hallelujah. He wanted to communicate that his love was a constant. Mapadayon nun, bisag unsa pa yung nahitabo, init ka man o bagyo, ulan. Never ending, walay. Katapusan ka kuma. Never changing love. Dili mausap nga klasis gugma. Like no others they would ever experience. Dili kini sama sa uban nga gugma nga ilang nasinati nga dunay kausaban. Ang gugma sa Dios bisan unsa nato kamakasasala, bisan unsa nato kabadlungon, our God that we serve, He is a loving God. Ipakita, ipadayag sa Dios ang tinuod na gugma. Bisa mulubat pa ang panahon, ang iyang pagigugma kanato walay pagluma. Today, I want to offer you that same kind of assurance when it comes to your relationship with Jesus. Akong i-offer, akong ipadayag kaninyo kini klase na gugma na naghatag ka na itong kasiguruhan sa atong pagpakirelasyon, pagpakikauban sa atong Ginoo Hesus Kristo. Number one, Christ doesn't love us until we make a mistake. Si Kristo wala mahigugma ka na to kung dili ta masayo. Hallelujah. Masa ato pa, huwato na tong masayo ta. Aron lang mahigugma si Kristo ka na to. Dili ingon ana na klase gugma sa Dios. Have you ever begun a friendship or a relationship with someone and at first everything was going off? Imo ba gisugdan ang pagpakirelasyon sa usa ka tao kung ang tanang butang nindot pa? But then, as time went long, they just did something that got on your nerves. Nagkadugay, imong nakita na dili di Asia ang ayan alam nimo. Og na'y nakapatandog sa imong pagpatid. When time, they just did something that rub you the wrong way. Hear what the Bible says. Jesus proved that His love was not like that kind of love. By the way, He loves His disciples. Dili ingon ana nga klase sa gugma ni Jesus nga iyang ipakita kanato. Ug ipakita niya ngadto sa iyang mga katawhan. Sa ako nang giingon, bisa kinsa ka paman, unsa ka paman sa kahimtang bulok sa imong pagkatawo, ang Diyos nagpabiling na higugma ka nimo.
Ibutan tala nga ikaw ang pinakadautan nga tao sa tibuok kalibutan. But Jesus still love us, loves you. Tungod kay ang pagigugma ni Jesus kanimo, walay sukdanan. Dili siya katigong mutanaw sa kahimtang, sa kinabuhi, sa tao. Ang iyang gut ipakita kanato nga masabtan nato ang tinuod nga gugma nga gikan kaniya. Dalaygon ang pangalan sa Dios. Jesus had made it clear what his purpose was for coming to the earth. He had mission and he was passionate about that mission. So to help him in that mission, Jesus chose 12 disciples. Nagpili siya o dosenya ka mga tinun-an. We find Jesus mission in the book of Luke. Jesus is speaking to unsaved tax collector by the name of Zacchaeus. But he also communicating to those around him. Hallelujah. Nakikauban si Jesus sa usa ka taong makasasala, nagingan lang sakit. Nakiksalo si Jesus ni Zacchaeus sa pagpangamon alang sa ilang tradisyon ng mga Hudyo na kung proven beyond reasonable doubt, ilang mapamatud-an nga ikaw usak makasasala, ilang kang isalikway o dili sila muduol nimo tungod kay makasasala ka man o mauni ang ilahang tradisyon. Hallelujah. Sa diyan nakita nila si Jesus kinakiguba ni ini, dako ang ilang katingala. Kay si Jesus nagtudlok man sa pulos Ginoo. O ang naa sila kunahuna, why this man? No? Ano man ituhan? Nakiguban man. O nakiksalo man pagtangaon nining tao na makasasala. Dalaygon ang pangalan sa Dios mga kaigsuunan ko sa Ginoo. In Luke 19, in verse 10, nagaingon ang pulong sa Dios, the Son of Man come to seek and to seek the lost. Ang anak sa tao may anhi arong pagpangita o pagluwas sa nangawala. This is a pretty strength forward description. I have come to seek and to save those who are lost. There were, in fact, other occasions where Jesus reminded his disciples that this is his mission. Jesus chose the disciple to help in that mission. But I am always amused by an incident
that happened in Luke chapter 9. Jesus is sending out his disciple into town ahead of him to prepare the way. We assume that Jesus or that James and his brother John are sent into a Samaritan town to preach the good news of Jesus, but the people of the town rejected the message. Wala nila dawata ang mensahe. Here, atong makita is where I am amused because this was James and John's solution. Luke chapter 9, verse 54. When the disciples James and John saw this, they asked, "Lord, do you want us to call fire down from heaven to destroy them?" Tungod lagi kay wa man lagi nituo sa pagwali nila. Hingon sila ni Jesus, "Magpadala ka kalayo gikan sa langit. Aron mangamatay sila." Jesus didn't do that. In the next verse, it says that Jesus rebuked them. Ibadlong sila ni Jesus. What he didn't do was stop loving them. Dili ang ilang gibuhat mo ang pag-undang sa paghikugma kanila. You say, imo makita, we tend to tolerate people just as long as they don't get on our nerves too bad. But once they have taken it too far, we again want to keep our distance. Mula usahay, nakita na to, kamura, oh, sukwahi siya kanimo. Sukwahi siya ka nato, mapalayo inuunta niya. Murag atong silang pasagdan. Kumingon ta sa atong kogaligon, bahala ka na sa imong kinabuhi. Hallelujah, dalaygon ang pangalan sa iyo. Dalaygon ang alas kino. Dalaygon ang alas sa iyo. And if we mistakenly assume that how Jesus is, we reason surely, when I make a mistake or miss the mark or fall flat on my face, Jesus keep his distance. Surely he put up a barrier between us and him. Mao man ay atong hunahuna. Nga kung mapakyasta, nga kung makasalata, ang atong Dios mupalayo na kanato. Unya, doon na na'y bariya. Doon na na'y baba. Dili, ingon ana ang gugma sa Dios. Hallelujah. Even when you and I get on his nerves, he never stopped loving us. Ikaw o ako, ingno na to, na makasalata, o nakapatandog sa pagbati ni Jesus, sultihan ko ikaw, wala kini magpasabot na si Jesus dili na mahigugma kanimo. Tell the end, hangtod sa katapusan ang iyang gugma kanato
mga kaigsoonan. Walay paglubad, walay paglurang ang gugma sa Diyos kanato. Hallelujah! Another characteristic about God's love for us. Kaduha, Christ doesn't love us just until our true color comes true. I repeat, igsoon ko sa Diyos, usbon ko, Christ doesn't love us just until our true colors come true. Hallelujah. Dili na may ugmas ang Diyos kanato kung ang atong tinuod nga kulor mugawas. Have you ever met a person and you began a friendship or a relationship samtang nindot pa ang panahon o ang inyong relasyon? But then at some point you began to see things about them that bother you. The real them seems to be different than the package they had allowed you to see. Murag, ingno na to, nausab man. Dili man siya ingon ani sa pag-uming kaila. Buotan man siya. Karon dili naman buotan. Nahigugma ka kaniya tungod tingali kay buotan siya. Unya karon kay di naman siya buotan, wa na ka nahigugma kaniya. In short, migawas na ang tinuod niyang kulo. Sa una, dili man ipalahubog. Karon palahubog naman. Ang imong gugma na hanaw. Kay migawas na ang tinuod niya na kulor. Nakasuway ka na ba anya? Kaklase nga relasyon. Hallelujah. Sa una, dili man ingon anak o niya karon, usap man. How many women fall in love? Pila ka tao o pila ka babae nga gitawag na to fall in love with this guy who seems to be ingon na to nga nindot ang ayan. Unya, dito sa unahan na imong nadiskubrian that he is abusive either physically or verbally or emotionally. Hallelujah. Ang imong expectation niya ngadto sa unahan dako na o diferensya dili na mao. Glory to God. I'm sure all of us have come to the shocking reality that someone just wasn't who they said they were. Pumanay ato kanunay madunggan. Nausap na yung ka. Nausap na yung ka.
dili ka ingon anak sa una. Hallelujah. Higala, my prince. We don't have to relate to Jesus with a fear that at any moment the real us will come bubbling out and we will reject it. So, kihan we come. Kung doon na may mausap sa atong kinabuhi, ang paghikugma sa Dios dili mausap. Ang gugma sa tao, adun namang guisok danan. Adun ay limitasyon ang gugma sa tao. Pero ang gugma sa Dios, there's no limitation. Kung nausab man ang imong dedikasyon karon, kung para before, I tell you, my brothers and sisters, God still love you. Mahigugma gihapon ang Dios kanato. Hallelujah. Dalay gon ang pangalan sa Dios. That's not the way Christ loves world. Dili ingon ana ang klase sa gugma ni Kristo. Christ loves world. Ang paagi sa gugma sa Dios o ni Kristo. Christ already knows who the real us is like and he loves us anyway. Nakaila siya ka nato. Kinsa ta. O nagpabilin siyang nahigugma ka nato. In spite ni ining tanang na iyang nakita ka nato higala ko sa Ginoo. Hallelujah. Kung ikaw ang pinakahugaw na tao sa pagkalibutan, God still loves us so much. And who is the real us? Kinsa ba yun ang atong pagkatinuod na kita? Who all of us really are? Kinsa ba yun ta? Tubangan sa Dios. And I tell you, my brothers and sisters in Christ, all of us are sinners. According what the Bible says, kitang tanan makasasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Hallelujah. Imperfect in vision. Dili ta perfecto. Dili ta mapainusano. Clothed less than discernible. You name it, we are sinners. Di yun ka o di yun ta tinuod ang ngayon tungod kay kita makasasala. In this passage, my brothers and sisters in Christ, isn't going to inspire anybody, but it is the truth. Mauni ang kamaturan. According to Romans 3, verse 10, up to 18, as it is written, there is no one righteous, not even one. Walay usa kanato nga matarong. Wala bisan usa. There is no one who understand. There is no one who seek God.
have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Walay si bisan usa na nakahimo o matarong. Wala. This truth are open grave. Their tongue practice deceit. The poison of biofilm is on their lips. Their mouth are full of curses and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their way. And the way of peace they do not know. There is no fear of God before their eyes. Hallelujah. Let's just sum up what Paul, the Apostle Paul, is seeing here. We are all basically pretty worthless. We can try to dress up this earthly body. Ato tingaling sulayan o pagsulob o nindot kasinina ang atong lawas. We can apply makeup. We can buff it and try and make it presentable. But down deep, we are still a sinner without Jesus. Isang pag-usay, magsulo patag pinakanindot nga silina. Isang pag-tanang klasis make-up imong ibutang sa imong now. But I tell you, my brother and sister, without Jesus, kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, ikaw, ang tanan mo'y pinakahugaw na tao. Hallelujah. Sinners without God. Hallelujah. The last one or ikatulo or katapusan mabahin. Christ loved us till the end. Ang paghigugma ni Kristo kanato hangtod sa katapusan. In John 13 verse 1, having loved his own who were in this in the world, he loved them to the end. Iya siyang gihigugma hangtod sa katapusan. The end, ang katapusan, nag-ingon sa Bible, the coming. Jesus was going to soon return to his Father in heaven. Maning panahon na nga si Jesus mobalik na ngadto sa iyang amahan ngadto sa langit. The disciples were going to betray him. They were going to stand at the distance as he is tried to convict it to death. Adunay usa sa iyang mga apostoles na ubunhin kaniya. Kung wala'y lain ang iyang pangalan, si Judas Iscariote. Not only Judas Iscariote, but also
Peter. Sa panahon na si Jesus gitrial ngadto sa hukmana aron pagapatyo, usa sa iyang mga apostoles na si Pedro gipangutana sa usas mga sundalo na nagdakop kag Jesus. Nangutana ni inig, nakaila ka ba? Di ba usa ka man sa tinun-an anang dinakpan? Iyak ining gilimot. Jesus knows na sayot si Jesus sa gitawag na to o mga witnesses sa iyang mga katawhan. But still, the word ring true. He loved them to the end. Nahigog magyapon si Jesus kanila, taliwala sa ilang binuhatan. That struck me deeply. Hallelujah. Even when we are our within, the love of the Lord still there. Ang gugma sa Dios na agihapon, taliwala sa ato gitawag o mga kapakyasan. Taliwala sa atong pag-deny kaniya o pagsupak kaniya sa wa pagtagad kaniya. But still, Jesus loves us so much. Bisan hangtod sa kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo, iyang ipakita sa tibok kalibutan na siya nahigugma sa tanang duot sa mga tao. And that is the love of God. Mao ka na ang gugma sa Dios. Walay katapusan. Ang tao, ang gugma sa tao, adunay katapusan. Ang gugma sa tao, adunay paglubat. Kung ang iyang expectation, dili makabot. Ang gugma sa tao, atong nakita, nga dunay mga conditions. I love you if you are rich. I love you if you are beautiful. Dili gani maabot kanang butanga. Dali ra kaayo mahanaw ang iyang gugma. Apan sugihan ko ikaw, igala. Suki kong tig-subaybay ining atong programa sa television. Ang gugma sa Dios walay pagluban hangtod sa katapusan. Talaygon ang pangalan sa Dios. Hallelujah. When relationship in Jesus still there. When the money in, when comfort in, when happiness in, when help in, Jesus still faithful and true. Katapusan. Dagon ko kamo sa katapusan. Igala ko. John wrote the book that is titled after the name 65 to 70 years after
this event and as he remembered what Jesus did, become aware of the motivation. It was love. Ang gihimo ni Jesus mao washing the feet of the guest was reserved for the lowest servant. Ang paghugas sa tiil sa iyang mga tinunan himuon lamang sa usa ka tawo nga gitawag nato pinakaubos sa ilang komunidad. Ilang na batasan, ilang na kostumbre sa mga Hudyo na kung doon na sila ibisita, taas ang ilang expectation, taas ang ilang respect. It is a sign of accepting sa ilang bisito is to wash their feet. Si Jesus gihimo niya kini ang paghugas sa ilang mga tiil. Ikuha ni Jesus ang iyang kanina o iya kining basa o tubig o gipugat o iya kining itrapo o gihugas sa iyang mga tiil, sa iyang mga disipulo. Adunay usa sa iyang mga disipulo nga dili niya itugot nga hugasan ni Jesus ang iyang tiil. Pero ang tubag ni Jesus kaniya, kung dili siya magpahugas tiil, dili siya makadawat o panalangin gikas Ginoo. Ningon siya, sige Lord, hugasi ang akong tiil, lakip ang akong tibuok nga lawas. Ang buti pasabot sa Dios dini, ipakita ni Jesus ang iyang tinuod nga gugma sa matakusan. Kung ningon si Jesus, paghinugasay ka mo, matakusa ka ninyo. Gusto si Jesus na before siya mo kayab dito sa langit, before siya mo assumption dito sa langit, iyang gibinlan ang iyang mga tinunan, kung unsay iyang gihimo dinhi sa kalibutan, buhaton usab sa iyang mga tinunan ngadto sa mga tao. Iyang giingnan iyang mga tinunan, pag hinigog maay kamo matakusa ka ninyo, aron kamo mailhan nga kamo ako mga tinunan. Sa ako nang ingon nga tusunahan, igala ko sa Dios. Nga ang gugma sa Dios dili lamang laon, kun dili ang gugma sa Dios lapad ug taas kumpara sa atong gugma. Ang gugma sa tao dunay kondisyon. Apan ang gugma sa Dios, no matter who we are, what you are, God still loves. Ang Dios managapanalangin mga kaigsoonan ko sa Dios nining atong programa sa television karon ang adlaw sa kaluwasan. Nining inyong ubos nga lagad sa Dios manamili to sab kaninyo ug sa sulod to sab natong panakita ug pagpakiguban nining atong programa sa pagwali sa pulo sa Dios dinhi sa tahanginan ug dinhi sa television. Nining inyong ubos nga lagad Dr. Ricardo Cortuna manamilit na usab kaninyo. Apan sa dili pa ito manamilit kaninyo mga kaigsunan, tuguti sa ako sa pag-ampo kaninyo sa pulong sa Dios na atong ipatalinghugan. Nagpasalamat kami, Amahan, sa imong pagkamaayo. Salamat sa kahigayunan na imong gihatag ka na mo sa pagpatalinghug sa imong pulong. O salamat usap sa imong pagpadayag o pagpakita ka na mo kino sa dako ni mong gugma sa matag-usa ka na. Nasayod kami nga dili na mo makumpara o matandi ang among paghigugma na mo kinukumpara sa imong paghigugma diri ka namo. Ang imong gugma o Dios dili masukod,
tungod kay kinigugma nimo lapad ug lawo ug hataas. Salamat ini kay gayunan sa imong mga pulong. Kabangi kami nga makakaplag kami og tinuod nga paghigugma kanimo. Sa ngalan ni Hesus, ang tanang mga pag-ampo, mga pagpasalamat imo lamang. Amen. O amen. Praise the name of the Lord. Panamili ito sa tininyong ubos ng halagat, mga kaigsunan, Kustino Dr. Ricardo Cortona sa iyang mga asa programa sa telebisyon. Apan sa dilip ako manamilit kaninyo, tuguti usak ko sa pag-imbitar kaninyo kung makadrop by mo din sa Usami City. Ang atong fellowship na nahimutang sa Ipchiki Building sa ikaduhang andana sa Ipchiki Building. Praise the name of the Lord. Ang ato ang fellowship na gasugod kini alas 8:30 matag Domingo hangtod alas 9:30. Unya magadason dayon ang atong divine worship, ang nangitlo natong mga pagsimba alas 9:30 hangtod alas 11:30. Kun do na moy mga pangutana, mga suggestion o unsa na gusto ninyo ipadangat diri kanako. You can text me in my hotline number nga inyong makita dinha sa inyong mga television set. Sa screen, ninyo makita ng mga number. Pwede mong makatawag o makatext ka na ko o nakinangnan mong mga counseling. Don't hesitate to come to me or visit me in my office sa ground floor of Ipchiki Building. So, ako mingon kaninyo, mga higala ko sa Dios sa sunod o sa natong panakita. Hallelujah! Karon ang adlaw sa kaluwasan. God bless us. Kadto ang Kristohanong programa sa One TV Usamis. Karun ang adlaw sa kaluwasan. Uban ni Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortona, gadagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios og nagpakabana alang sa kaluwasan sa matag usa. Hangtod sa sunod nga gayon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.